So mga igsoon, kung updated mo ron sa mga balita, grabe na gyud ang nahitabo sa tuang kalibutan. Bago pa lang nahitabo sa Jamaica ang grabe kayo kakusog nga hurricane nga ang mga atop sa ilang panimalay nangaukab ug bisan gani ang kahoy, mga ibot ug bisan gani ang tao pwede nga dalon sa mao nga kakusog sa maong hurricane. And bago pong nahitabo sa Turkey ang 6.1 nga earthquake ug daghan pa kayo nga nadunggan nato kung nakita sa mga balita nga mga kalamidad nga makaingunta makalilisang na ang ikusgon. Dili na siya pareho sa mga nahitabo sa mga nangagi, kundi kani karon nga mga panghitabo grabe na gyud ang panghitabo sa tuang palibot. Muna nga kining mga katalagman karon nga nahitabo sa kalibutan nagpaila kini nga atuang Ginoong Hesukristo hapit na gyud mobalik ang iyang gitawag og second coming. Kay before siya mobalik mga igsoon, magpakita siya mga sinyalis ug usa niini ang mga kalamidad nga mga makalilisang nga atuang nakita karon sa atuang palibot. Munang ang response na tuan igsoon mao ang pagpangandam, mao ang hinulsol ug pagbiya sa mga buhat nga dili kaymutan sa Ginoo. Kay ang gusto sa Ginoo igsoon nga mobalik siya nga kitang tanan ready na ug wala na ini mga dili mayo nga ato ang mga binuhatan. Muna nga kung aduna taroy mga gipangbuhat nga dili pa mayos tubangan sa Ginoo, angay ginato ng biyaan ug ginulsulan. Ug mao ang panahon nga mudot-dot sa pagalagad sa Ginoo diya sa pagkamay ng puon o pagtamod sa iyang mga pulong. Salamat igsoon o God bless amping dang tanan padayon sa pagkamay ng puon na masipti ang atuang mga kinabuhi. Salamat o God bless.